Karong hapit na ang Semana Santa, atong bisitahon ng usa ka kumbento sa Davao City nga kanunay ginadayo sa mga debotong Kristiyano sukad pa dekada 80. Anang report. Malinawon, presko ang hangin, ug napalibutan og klase-klaseng tanom kining Adoration Chapel nga nahimutang sa Talomo, Davao City. Ang mga debotong Katoliko nga sila Athena Leonardia ug Arnold Tesoro nagabalik-balik gayud sa lugar sanglit luyo sa kanindot sa maong kumbento, tanan kuno nilang pag-ampo na tubag. Ang location jud actually ang ganahan ako diri, ang quiet compared sa mga churches sa city na medyo kay distractions. The ambience is serenity, peaceful, way samok, ana maka-reflect jud ka. Matod sa Holy Spirit Adoration Sisters ang tigdumala sa maong lugar, sukad dekada 80, daghan gayud ang mudayo sa lugar. Kay gawa sa nindot dinhi, sakto kinialang sa mga buot mamalandong karong Semana Santa. Padayon ang mga misa dinhi kada alas 6:30 sa buntag. Apan pahinumdum sa tigdumala ngadto sa mga bubisita nga kinahanglang magpabilin ang kalinaw sa lugar ug kanunay tumanon ang health protocols batok COVID-19. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.